Maayong buntag kanatong tanan. Kumusta ang atong mga kabuntagon? So, ani kita pagahisutan karon no nganong sa nahitabo sa tong mga kaigsuonan sa Cebu. Oh my God. Heartbreaking kaayo no ang nahitabo no. Nya unsa man kay hinungdan nganong naay flash floods ang Cebu City. So these are the reasons. So primero ang iyahang geography and topography. Di ba ang Cebu daghan siya kabukiran no? Daghang bungto, daghang valleys. Unya so possible nga ang tubig gikan sa taas mo dahil igud padong sa ubos. So mao na nga ang ubos daghan gyud kaayog tubig nga mopaingon didto. So mao na nga kung dili maayo pud ang drainage, so dili gyud mapugngan ang tubig nga modahili sa kasilingan ng barangay. Ikaduha ang urbanization. Di ba daghan ang kaayong mga infrastructure, mga buildings ang gitukod, like for example mga housing. Ang housing kasagaran at tumagid na sila sa ibabaw, mutukod ibabaw nga bahin. So ang lugar po diha ilan na pong gisiminto. So ang mga yuta nga nagamit adto simentado na, so dili na siya maka-absorb, makasuyop og tubig. Instead na makasuyop ang taong yuta og tubig, di na makasuyop. So mao na nga daghan yung tubig, modo siya og daghang tubig. Muna gitawag og increasing surface runoff, no? Ikatulo, poor drainage system. So, kung ang drainage yun dili gani kaigo mo suyop sa tanang tubig nga mo dagan padong sa ubos. So, mukuan gyud na mo tingan ana mudaghan gid ang tubig, mo kanap gid ang tubig, no? Niya labi na daghang mga blockages na ang ubang mga tao pataka na maglabay sa basura. So dili na makatarong og dagan ang tubig kay nag-ali na ang mga basura. So mao na nga kung dili maayo gali dili tarungon og plano ang drainage. Mao na hinungdan sad nga naay mga flash floods na mahitabo. Next, fourth, heavy rainfall. So, ang Cebu pirmi ginadaawon sa kusog kay nga uwan. So, mag-expect ka nga daghan siya kayong tubig nga mapundo. So, mao na gid usa ka problema. So, mao na unahon gid unta na no ang pagsulbad sa drainage. Kay para wala joy ka nang mapundo nga kuan tubig. Sunod ang deforestation. So, kanang pamutol sa mga kahoy, unya pangkuha na tong mga tanom didto. Ang katuntang lapad kay nga yuta, nga ay mga tanom, na mga kahoy, nga mosuyop unta sa mga tubig, sa mga uwan nga moabot. O wala na nakasuyop kay gihimo naman siyang housing area. Unya simentado na tanan. So, mao na nga ato manggi daog-daog ang kinaiyahan. So, mabawas gud ang kinaiyahan nato. So, kani pong urbanization usa pud sa mga rason nga dili gid maayo. Kay mobalik gid sa tao. Sunod ang waste management issues. So, daghan kaayong basura sa Cebu kada adlaw. So, ang kanang pag-manage sa waste mao gid unta nay tagaan kaayo og dagkong pagtagad kay ang mga tao kay wala na may tarong manguha sa basura, di pataka na nang pud sila glabay sa mga basura. So mao na adto na sa mga o block na sa mga drainage or adto na sa mga river nila ilabay. So which is not good, no? Kay imbis to mga lugar nga adto pa unta mapundo ang tubig or wala na, dili na kadagan mo kuan na mablockingan na ang andagan sa tubig kay naa dito ang mga basura. Unya unsa man kay buhaton sa mga official nga makuani ang
problema sa pagkuha sa basura. Karon unsaon pagsulbad ani nga issue, so kinahanglan na atay urban planning. So before in town na mga official mo approve anang mga programa o mga housing diha or mga infrastructure, mga kampanya, studyhan jud na maayo ug angayan bagyud na nga buhaton, no? Kay para din imo balik nga mga problema. O ikaduha, environmental protection. So kinahanglan i-protect nato atong environment. O tanom tag mga kahoy. Unya dili ta patakag semento, anang mga lugar nga asa to didto unta ang yuta mo suyop unta sa mga tubig, dili nato sementohon. So kinahanglan na atay mga lugar nga naatay mga pocket forest. Ing ana ka importante ang pocket forest nga kana siya makatabang siya og suyop nga sa tubig anang lugar. So naunta tay mga pocket forest kada lugar, no? Kay para og naay mga 101 o makasuyop pod sa tubig dihang dapita. Unya katulo, effective waste management. So kinahanglan ang atong mga basura di kita patagaglabay nga unta ang mga opisyal diha sa atoa makatarong og kuan sa basura, no? Asa nila dapit ipundo ang mga basura nga naontay programa para sa proper waste disposal. Unya unta ang mga katawhan pod mo kuan sad mo cooperate po mas gobyerno nga dili intaw mo pataka og labay sa inyong mga basura, no? So may pagaingnon nga ang panahon maningil, no? Kung unsay atong gihatag mobalik nato. So mao na kung magamping ta kanunay sa atong mga pang-adlaw-adlaw nga buluhaton, no? Nga dili ta pataka og labay sa atong mga basura, nya magamping pud ta nga dili kay daghan ang atong magamit nga basura. So maningil gid ang kahigayunan. So gisingil na ta. So karon magbuhat kita og mga paagi nga dili na intawon mahitabo ang nahitabo. So daghang salamat sa pagpaminaw nato karong adlaw. So kini si Miss Agnes. Do not forget to subscribe to my channel. Bye-bye.